ang ginumana ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Ngayon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit, sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Og nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo, apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya, og tungod niini milakaw siya, og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan, og unya nibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausap kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo. Ug itambong sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Namutana si Jesus kanila. Oo, mitupag sila. Busa mingon siya, sa ato pa ang tanang matutudlo sa balaod nga nahimong timun-an sa gingharian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw sa tanan. Who is first in your heart will determine the direction of your life. Mao kini ang advice nga gipahinumdom ni San Agustin mahitungod sa atong pagpili sa atong mga priorities. Ang nag-una sa imong kasing-kasing mao'y magtudlo sa paingnan sa imong kinabuhi. Sa pagkakaroon, kinsa man ang nag-una, unsa man ang nag-una. Niadtong nagtrabaho pa ko isip ICU nurse before ko misulod sa seminaryo, aduna ko'y gagmay nga mga realizations o observations. Una, bisan pila kadaghan ang imuhang branded nga mga sanina, mga manindot nga mga bag sa imuhang kabinet. Kung ikaw ma-admit sa ospital, wala kay choice. Kadto yung hospital gown nga nagtag 150 ang imuhang masuot. Bisan pa, ug maka-afford ka og unlimited mukbang sa mga pinakamahalon nga mga restaurant, bisan asa, o nang imong lawas bitaw kay mo give up na, walay choice. Kanang gatas nga giagis imong ilong, mura gayud ang muhatag nimo og nutrisyon. Ug bisan pila kadaghan ang ektarya sa imuhang kayutaan, walay choice.
kanarag yung 3 feet by 10 feet ang imong maangkon. Ang uban, kanaraganing size sa cabinet kay gikremate. Mga igsoon ra ni Kristo, si Haring Solomon sa atong unang pagbasa karon gipangutana sa Ginoo. Unsa man ang imong pangayoon? Walay kinutubang sa lapi. Kamatayon sa imuhang mga kaaway o hataas nga kinabuhi. Pero ang ipangayo ni Solomon nakapahimuot sa Dios. Kaya ang iyang priority, Ginoo, hatagi ako og kaalam. Lord, give me wisdom to discern. Kaalam sa pagbuhat og maayo nga desisyon. Mga igsoon ni Kristo, ang ato usab nga ebanghelyo karong Domingguha nagpahinumdom kanato kumusta man ang atong mga priorities. Si Jesus sa ato ebanghelyo nagsaysay og duha ka powerful kaayo nga mga sambingay. Una, sambingay mahitungod sa gingharian sa Dios nga kinisama sa nakalubong nga bahandi sa uma. Nga sa iya kining hikalutan, iyahang ibaligya ang pananiyang katigayunan aron iyahang paliton ang uma kauban ang nakalubong nga bahandi. Ikaduha, ang gingharian sa Dios sama-sama anindot nga mutya nga sa iya kining nakaplagan, iyahang gibaligya ang pananiyang katigayunan aron iya kining maangkon. Mura bitaw og moingon ang Ginoo, if only you understand unsa kadako, unsa ang bili sa gingharian sa Dios. Pwede nimong biyaan ang tanan. Pwede nimong ipadapling ang tanan, mao na lamang ang akong pagkabot sa gingharian. Mga igsoon ni Kristo, ang intensyon sa atong ebanghelyo karon dili man ang pag-auhag nga biyaan nimo imong katigayunan karon dayon. Imuhang ihatag imuhang mga bahandi karon dayon. Kundili kini nagpangutana kanato, unsa man kinsa man ang naguna sa atong priority. Mao bitaw nga si San Agustin sa kanunay pahinumdom, what is first in your heart will direct or determine the direction of your heart or your life. Who is first in your choices sa pagkakaroon, kinsa man, unsa man, ang Ginoo mihatag kanato og freedom sa pagpili. Nagadepende ra gyud ni kung kinsa o unsa ang atong gipilit. Si Solomon sa twilight sa iyang kinabuhi misulat diha sa libro sa Ecclesiastes, everything is just vanity. Ang tanan walay kapuslanan, kay unsa may bili kung imuhang maangkon ang tibuok kalibutan, pero mapildi ang imong kalag. Ang atong ebanghelyo karon gitapos sa sambingay sa usa ka baling nga pupot, nga sa katapusang adlaw adunay husay. Sa pagkakaroon tungod sa ato ang mga choices, ato ba nga makonsider ako usa ka maayong isda o ako usa kawalay pulos nga isda? Kay matud pa sa usa ka writer mingon siya, you are the product of your choices in life. Kay sa matag adlaw ang Ginoo mihatag kanato nining choices, mihatag kanato nining chances sa matag mata sa ato ang mga mata ini kabuntag. Ang pangutana, are we choosing Christ? O bitaw nga diha sa Chinese nga proverb kini nag-ingon, the best time to plant trees was 20 years ago. The second best time
is when it is today. Ado naman tayo mga pati, mga wrong decisions and choices kagahapon o kaniadto, pero karon sa mga chances nga gihatag sa Ginoo, ang pangutana, are we still choosing Him as part of our priorities? Ang matag usa ra gayud nato ang makatubag niini. Amen.